Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalong. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Karon di ay ikatulong nga adlaw sa pagpang-release sa mga pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Magtinabangay jud ta kanunay para magpadayon ang mga programa naghimo sa atong administrasyon karon, headed by to our beloved Mayor Eric Is Paholio ug mga kauban. Ato gayo silang suportahan karon ug sa moabot ng panahon. Ato gayo suportahan guys ang administrasyon karon, headed by to our beloved Mayor Eric Is Paholio ug mga kauban. Ato gayo lang suportahan para magpadayon ang mga programa naghimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Mani atong buhaton guys. Kay para kuan. Okay, mas kuan guys. Tuning humanong guys kay para kay lahi na po rin ano guys. Guys ba?